kasing-kasing alang lamang kanimo, walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi imong gasa, busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. At tibuo kong kasing-kasing alang lamang kanimo, walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi imong gasa, busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing magapasalamaton ko. Bisan adunay panahon nga kumibiya, apan ang imong gugma nagapabilin ka nako. Ang imong kahibulungan nga grasya nagahatag og paglaom ka nako. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. May kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing magapasalamaton ko. Mayong adlaw sa tanan. Nining mga orasa padayon ta nga magtuon or maghisgot sa pulong sa Ginoo sa ato ang series sa libro sa Tesalonica. So karon na nata sa ikaduha nga Tesalonica chapter 2 verse 3 to 12. So nining gayon na mo ni ang ato ang padayon nga pagatukion mahitungod sa letter ni Apostle Paul ngadto sa Kristohanon sa mga taga Thessalonians. And before ni nato ipadayon ato sang iduko atong ulo, magampo ta. O Dios nga gamhanan dalaygon ka niining orasa. Salamat Ginoo sa kahigayunan nga padayon nimo nga gitugot sa matag usa namo ka kinabuhi. Labaw sa tanan nga din kami makapamalandong or makatuon sa imuhang mga pulong. Salamat kay Ginoo sa mong kinabuhi nga kanunay nimong gisustain sa amoa. Salamat sa imong kanunay nga pagatiman, sa imong kanunay nga pagkeep sa matag usa namo ka kinabuhi. Lord, salamat ining mga orasa sa mga padayon nga pagabuhaton among isalig kanimo ang matag usa namo kinabuhi. Andama ang makasing-kasing kunahuna nga diin labaw sa tanan nga diin do na may kasing-kasing madinawaton o ang imong balang Espiritu Santo may magapanglihok sa matag usa namo. Among isalig kanimo ang tanan o uban ng pagpasalamat pinagi sa gamhanang ngalan ni Jesus. Amen o amen. So dalaygon ang Dios sa matag usa nato kinabuhi pinaagi sa pulong sa Ginoo nga atong pagahisgutan ining mga orasa. So sa ato nga series karon sa sulat ni Apostle Paul sa taga Thessalonians mo'y padayon nato nga pagahisgutan tungod kay si Apostle Paul padayon nga nagatudlo, padayon nga naga-encourage, padayon nga nagahatag og
pagdasig sa mga Kristohanon sa taga Thessalonians. Kung baliko na to ang nahitabo sa mga taga Thessalonians, nakasinati sila sa mga persecution, nakasinati sila sa mga kasakitan, nakasinati sila sa mga problema. So tungod sa mga kasakitan nga ilang nasinati, tungod sa mga like problema or mga persecution nga ilang nasugatan sa ilang Kristohanon nga kinabuhi, daw nakaingon sila nga mauna ang tribulation, mauna ang gitawag og kasakitan nga diin mahitabo sa diha nga mobalik na si Ginoong Hesus. So mao ni nga ang mga Kristohanon sa taga Tesalonica, nabalaka sila, like na sila gitawag og kabalaka sa ilahang matag sa kinabuhi tungod kay sa mao nga mga kasakitan nga ilang nasinati nga dinabi nila og mao na ang tribulation, ug abi nila nga nahabilin sila sa rapture. So nabalaka kayo sila pag-ayo. Apan si Apostol Paul sa mao nga mga bersikulo nga atong paghisgutan karon, padayon nga magtudlo pa rin magsulti kanila sa ilahang nasinati nga kasakitan ug abi nila nga nahabilin na sila sa rapture ug nabalaka kay sila ana pag-ayo. So sa ato nga passage nga makita karon, balikon nako sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 3 hangtod sa 12. So sa bersikulo 3, samtang diin si Apostol Paul, kini mao iyang gitudlo ngadto kanila. So sa mao nga ginahuna sa mga taga Tesalonica nga mga Kristohanon nga abi nila nahabilin sila, nabalaka sila pag-ayo, abi nila tribulation na kay grabe na nga mga kasakitan, persecution nilang nasinati, ug mao ni ang gitudlo ni Apostol Paul. Sa bersikulo 3 nag-ingon ang pulong sa Ginoo, ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, kay ang maong adlaw dili moabot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios, ug dili pa mutungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa kalaglagan. So si Apostol Paul nagtudlo sa ilaha nga ang inyong giunahuna nga daw nahitabo na, ayaw kamo pagtuo ni ana. Tungod kay ngano man mahitabo na ang inyong ginahuna, ang inyong gikabalag-an nga diin nahabilin mo, wala mo nadala sa rapture, ayaw ka mo pagtuon ni ana. Tungod kay ngano man naay kung sa kuan pa naay ilhanan usa na mahitabo nga mao nga butang. So mingon si Apostol Paul sa bersikulo 3 nga diin dunay duha ka butang. Mingon siya, kay ang maong adlaw dili moabot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios, ug dili pa motungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa kalaglagan. So dunay duha ka butang nga gihatag si Apostol Paul nga diin kani mao inyong timani, nga diin dili pa mahitabo kini nga mao nga event kung dili pa ni mahitabo kaning duha ka butang. So dunay duha ka butang nga gihatag si Apostol Paul nga din atong makita nga diin duha ka butang nga diin una nga mahitabo before mobalik ang Ginoo, or gitawag og kung sa kuan pa rapture. Pero ang rapture dili kay na nato makita nga gimension siya sa Biblia, pero naay makita nato nga but pasabot nga mubalik yun ang Ginoo. So duha ka butang atong makita sa bersikulo 3 sa B, nag-ingon nga dili moabot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios. So mao ni una nga gihatag ni Apostol Paul. Ingon siya sa mga taga Tesalonica nga mga Kristohanon, mao ni una ang mahitabo usa ang gitawag og pagbalik sa Ginoo. Una kining gitawag og ang katapusang pag-alsa batok sa Dios, or kini gitawag og the apostasy or the falling away, or kining gitawag og the rebellion. Nga rin but pasabot nga kini nga maong higayon
mao na ni nga ang mga tao i-reject nila ang ilahang nga ang pulong sa Ginoo nga itudlo ngadto sa ilaha. And ang mga tao mo-refuse na sa pagtuo sa kamatuoran. So ningon si Apostol Paul, before mahitabo ang pagbalik sa Ginoo, naa ni una daan kining gitawag og nga diin ang mga tao dunay kasing-kasing nga mo-rebellion batok sa Ginoo. So ang mga tao daw dili na mutuo sa kamatuoran, daw ang mga tao dili ila nang isalikway ang kamatuoran. Ug mao ni ang gitudlo ni Apostol Paul nga mahitabo mahitabo ni siya. Nga diin daghan sa mga tao nga ibaliwala na lang nila ang kamatuoran. Nga diin dili na sila maminaw sa pulong sa Ginoo. Nga diin mual kontra na sila sa Ginoo or sa pulong sa Ginoo. And then sa ikaduha sa chapter 3, sa verse 3 gihapon nga diin og dili pa motungha ang taong yawanon nga gitagan na alang sa kalaglagan. So ang ikaduha nga mahitabuon na before ang pagbalik sa Ginoo nga gitudlo ni Apostol Paul sa mga taga Tesalonica is mutungha ang taong yawanon. So mutungha daw una ang taong yawanon, or kining gitawag og the man of sin is rebel. So ma-rebel una ang gitawag nga yawanon nga tao. So kining sa inyong una kinsa kaning yawanon nga tao nga gisulti ni Apostol Paul nga mutungha o moabot. So kini nga mao nga tao nga gitawag og yawanon or the man of sin is mao ni ang gitawag og Antichrist. So Antichrist, unsay but pasabot sa Antichrist? The one who is opposed to Christ and who is set himself in the place of Christ. So kini nga tao, kining taong yawanon or gitawag og Antichrist, mao ni siya ang mo opos sa Ginoo. Like makigbatok siya kang Ginoong Hesus og labaw sa tanan, ibutang niya ang iyang kaugalingon nga daw siya mao ang Ginoo. Nga diin kining Antichrist mutungha siya og magpaila siya nga siya daw mao ang Ginoo. So mao ni ang gimension dinhi nga gitawag og ang yawanon nga tao, kining Antichrist. And kini nga diin gitudlo ni Apostol Paul nga before mahitabo ang pagbalik sa Ginoo, giingnan niya ang mga Kristiyanon sa taga Tesalonica, mao una ni ang mahitabo. Nga diin naa usa ang mga tao nga mahimo nga rebelyoso na, dili na motuo sa pulong sa Ginoo, ug ang ikaduha nga diin naa motungha ang taong yawanon or ang gitawag og Antichrist. So mao na sa bersikulo 3 nga gitudlo ni Apostol Paul sa ilaha nga diin aron sila kung sa kuan pa malinawan ang ilahang panghunahuna tungod kay ang mga Kristohanon sa taga Tesalonica nabalaka sila pag-ayo tungod kay abi nila o nahabilin na sila sa rapture. So bisag kinsa siguro nga like nagunahuna nga nahabilin sa rapture, mabalaka gyud siguro. Like, Lord, dugay kay ko nangalagad nimo, like nahabilin ra day sa rapture. Wawa pod. Di ba, like luuya sad. Apan si Apostol Paul nagtudlo sa ilaha nga wala pa nahitabo. Mahitabo una ning mga butang nga before ang pagbalik sa Ginoo. So maong gitudloan ang mga gisultihan ang mga Kristohanon sa bersikulo 2 nga mo pasakata nga ayaw kamo kabalaka o ay kamo kataranta. Mo na nga gitudluan ni Apostol Paul sila. Tungod kay wala pa nahitabo nining maong butang nga ang inyong giunahuna. So para ang mga Kristohanon like tagaan o kanang like comfort ang ilahang matag sa kinabuhi nga ay wala pa di ay like ingonana. So like malinawan ang ilahang mga pangunahuna. So mao ni ang padayon nga gitudlo ni Apostol Paul. Unya sa bersikulo 4 nag-ingon si Apostol Paul nga supako niya ang tanan nga gipaka-Dios o gipakabalaan sa tao. Himuon niyang labaw ang iyang kaugalingon kay kanilang tanan.
gani mosulod og mulingkod siya sa templo sa Dios ug ang kuno niya nga siya Dios. So kini mao ang like ang taong yawanon, like unsa man ang buhaton sa taong yawanon or ang kining gitawag og Antichrist. Og sa bersikulo 4 mao ni ang gisulti ni Apostol Paul nga din dunay tulo ka butang nga din buhaton sa taong yawanon or sa Antichrist nga din sa dihang siya mutungha. Nga atong makita sa bersikulo 4 nga gisulti ni Apostol Paul. Ang una nga diin atong makita sa bersikulo 4 kining gitawag og supakon niya ang tanan nga gipakadios o gipakabalaan sa tao. He will oppose every god or object of worship. So supakon ni Antichrist or kining gitawag og yawanon nga tao, mao ni iyang buhaton. Unsa man ang iyang supakon? Supakon niya ang tanan nga gipakadios o gipakabalaan sa mga tao. So tungod kay kini si Antichrist, gusto niya nga siya maoy mahimo nga daygon sa mga tao, tungod kay gusto niya nga siya ang simbahon sa mga tao. Like supakon niya ang uban nga diin maoy gituuhan sa mga tao nga maoy Ginoo, nga diin maoy gituuhan sa mga tao nga balaan. Tungod kay gusto niya nga siya mao ang simbahon o gusto sa mga Antichrist nga ang mga tao muila niya nga siya mao ang balaan. Mauna nga iya nga kontrahon o iyang supakon ang gituuhan sa uban nga gituuhan sa mga tao nga daw mao ang Ginoo o balaan. So supakon niya nga atong makita. And then ang ikaduha sa bersikulo 4 gihapon sabi, himuon niyang labaw ang iyang kaugalingon kay kanilang tanan. So ikaduha nga buhaton ni Antichrist is himuon niya nga iyang kaugalingon maoy labaw sa tanan. Sa giila sa mga tao nga maoy Ginoo, giila sa mga tao nga maoy balaan, diin si Antichrist gusto niya nga kana nga maoy gituuhan sa mga tao nga diin siya sa iyaha nga kinabuhi kining Antichrist nga diin maoy mahimong labaw sa tanan. Subot na sabot nga diin kini si Antichrist nga diin siya ang dapat ilhon nga maoy labaw or siya ang maoy hari or siya ang dapat nga simbahon or siya dapat ang ilhon nga maoy balaan. So mao ni ang ikaduha nga buhaton ni Antichrist. And then ikatulo nga buhaton ni Antichrist nga din atong makita sa bersikulo 4 gihapon sa C nagingon, gani musulod siya sa templo sa Ginoo, sa templo sa Dios ug ang kuno niya nga siya Dios. He will claim to be a God. Iyang ang kunon nga siya mao ang Ginoo. Di ba grabe ni si Antichrist nga atong makita sa mensahe sa gisulti ni Apostol Paul nga si Antichrist dili lang kay iyang alkontrahon ang mga tao nga gisimba sa mga tao or dili lang kay siya dapat ang mahimong labaw sa tanan, gusto pagid ni Antichrist nga siya dapat ang i-claim nga maoy Ginoo. Grabe si Antichrist. Ug mao ni ang gusto nga buhaton ni Antichrist nga diin siya mismo sa iyahang pagkatao nga diin iyang gusto niya nga labuan or gusto niya nga ang mga tao diha niya muila ingon nga siya mao ang tinuod nga Ginoo, pero dili na mao ang kamatuoran. And then atong makita sa bersikulo 5 ug sa 6 nga diin samtang si Apostol Paul padayon nga nagsulti sa mga Kristohanon sa taga Tesalonica, nga diin si Apostol Paul atong makita sa bersikulo 5 ug 6 nga gipahinumduman niya sila nga diin tungod kay ang mga Kristohanon sa taga Tesalonica daw nakalimot kung unsa ang gisulti ni Apostol Paul kaniadto nga diin sila giawir ng daan sa posible or sa mahitabo gayod. Nga riningon si Apostol Paul sa bersikulo 5, wala ba kamo mahinumdum nga gisultihan ko kamo niining tanan samtang ako uban pa kaninyo? So mingon si Apostol Paul sa bersikulo 6, apan may nagpugong niini aron dili kini mahitabo
karon og nasayod kamo niini busa sa panahon nga gitagal mo anhi ang taong yawanon. So si Apostol Paul nag-remind sa ilaha nga diin sa bersikulo 5 nga miingon si Apostol Paul nga samtang uban pa ako kaninyo gisultihan ko na kamo niining mga butanga. So sa wala pa ni sa kaniadto gisultihan na silang daan ni Apostol Paul. Sa dihang uban pa si Apostol Paul ngadto nila, giingnan na silang daan nga mauni ang mahitabo. Ug mauni nga diin si Apostol Paul gi-remind sila pagbalik, gipahinumduman sila pagbalik nga aron mahimo sila nga andam sa ilang kaugalingon, aron mahimo sila nga aware sa ilahang nga kaugalingon ang mga Kristohanon dito sa taga Tesalonica. Nga din sa bersikulo 6 sa giingnan pagani siya nga og nasayod kamo niini. So kabalo si Apostol Paul nga ang mga Kristohanon sa taga Tesalonica nasayod na niini. Tungod kay kabalo si Apostol Paul nga gisultihan na niya sila mahitungod niining mga butanga. So si Apostol Paul nagpahinumdum sa ilaha nga diin aron pagpakita nga diin padayon ang ilang makinabuhi nga sa mga panghitabo nga ilang nasinati nga aware sila sa ilahang nga kaugalingon, aware sila nga diin kining mga butanga mahitabo gayod. Sa bersikulo 7 atong makita nga diin ang taong yawanon nga diin ang power sa taong yawanon nagapamuhat na. The secret power of the Antichrist is already at work. So ang power or ang gahom sa Antichrist nagapamuhat na daw. Nga atong basahon sa bersikulo 7 nagingon, ang tinaguang gahom sa tawhanong yawanon naglihok na. Subot pasabot naglihok na. So like naana naglihok na ang gahom sa taong yawanon nga diin atong makita nga daghan sa mga tao karon nga diin nag-angkon og nag-claim nga daw sila mao ang anak sa Dios, nga daw sila mao ang Ginoo, nga diin siguro nakadungog ta nga naay mga tao karon nga nag-angkon nga sila ang Son of God. Siguro dili lang nato i-mention kung kinsa na sila, pero kabalo na mo kung kinsa na ang mga tawhan na nga nag-angkon nga sila ang pinadala sa Amahan, sila ang Son of God. Tungod kay ngano man giingnan ni Apostol Paul ang mga Kristohanon sa taga Tesalonica nga diin ang gahom sa taong yawanon nagapamuhat na. That's why daghan sa mga tao ang nag-angkon nga daw sila mao ang Ginoo, nag-angkon nga sila dapat ang simbahon. Tungod kay ngano man nagapanglihok naman ang gahom sa ang gahom sa taong yawanon. Og ang sakit lang or ang subo pamalandungon kay daghan sa mga tao ang misunod ug daghan sa mga tao ang mituo niini, which is kining mga tawhan na mao ang gitawag og Antichrist, dili mao ang tinuod nga Ginoo. Nag-angkon lang nga daw sila mao ang Ginoo, pero ang tinuod dili. Ug kana bunga na sa gahom sa taong yawanon nga diin nagapanglihok na sa mga tao. So si Apostol Paul na padayon nga naghatag kanila og awareness sa mga Kristohanon sa taga Tesalonica nga diin tungod kay nagapanglihok na ang gahom sa taong yawanon nga diin mahibalo na mong daan or mahimong aware na mong daan nga diin naagoy mga tao nga moangkon nga sila mao ang Ginoo, og ingon nga kamo nakabalo na sa diin mingon si Apostol Paul nga nakabalo na mo sa mga butang nga akong gisulti nga kining mga butang nga mahitabo nga diin aron kamo sa inyohang nga Kristohanon nga kinabuhi dili malingla or dili gitawag og ma-deceive. So mao ni. And then atong makita padayon sa bersikulo 9 og 10 nga diin ang taong yawanon
or ang gitawag og Antichrist nga diin siya nag-angkon nga siya mao ang Ginoo, pero ang tinuod dili di ay nga sa bersikulo 9 og 10 atong makita nga muabot siya, the man of sin or kining the Antichrist will come, mutungha ang taong yawanon. Atong basahon sa bersikulo 9. Ang taong yawanon moanhi nga may gahom ni Satanas og maghimo sa tanang matang sa milagro ug sa mga buhat nga katingalahan. Gamito niya ang tanang paagi aron malimbungan ang mga laglagunon. Pagalaglagon sila kay wala man nila dawata o gigugmaa ang kamatuoran. Kung gibuhat pa nila kini, maluwas unta sila. So dunay tulo ka butang nga di natong makita nga diin ang pag-anhi sa taong yawanon or kining gitawag og Antichrist nga di naa siya'y gidala or naa siya'y dala sa iya nga pag-anhi. Nga atong makita sa bersikulo 9 nga nag-ingon usa sa mga gidala sa taong yawanon sa iyang pag-anhi, kining gitawag og ang taong yawanon moanhi nga may gahom ni Satanas. So ang taong yawanon daw ato makita sa bersikulo 9 moanhi siya, dili lang kay moanhi siya nga simple lang nga pagkatao, dili lang kay moanhi siya nga like normal ra nga pagkatao, kundi moanhi ang gitawag og Antichrist or kining taong yawanon nga din dunay gahom ni Satanas. Nga diin atong makita nga ang taong nga yawanon or kining Antichrist tagaan siya sa gahom ni Satanas. Sa unsa ka nga purpose ato nang hisgutan samtang padayon ta nga magtuon. Ganin ikaduha nga butang, dili lang kay naa niya dala ang gahom ni Satanas, ganin atong makita gihapon sa bersikulo 9 nga diin og maghimo sa tanang matang sa milagro. Una, magdala siya sa gahom ni Satanas nga diin sunod tungod kay duna siya gahom ni Satanas nga gihatag. Ang ikaduha, maghimo siya sa tanang matang sa milagro. Grabe ni Antichrist. Grabe ni ang iyahang pagpamuhat sa mga tao nga diin sa mao nga gahom nga gihatag ni Satanas sa iyaha nga diin maghimo usab siya og mga milagro. Og dili lang kay kana nga din ato sang makita nga sa bersikulo 10, gamito niya ang tanang paagi aron malimbungan ang mga laglagonon. Unsay dala ni Satanas? Una, sa taong yawan or kining Antichrist, una, ang gahom ni Satanas. Ug ang ikaduha, maghimo siya mga milagro o katingalahang mga butang. Sa dihang buhaton ni Antichrist sa kalibutan, sa dihang maghimo siya og mga milagro ug katingalahang butang, kinsa may dili mo tuwa na. Kinsa may dili mailad ana. Kinsa may dili musunod ana ni Antichrist kung pakitaan og kahibulungan nga mga butang, pakitaan og mga milagrong butang, kinsa may dili mo tuon niana. Muna nga inigabot ni ini nga mao nga panahon, daghan sa mga tawo nga mailad, daghan sa mga tawo ang musunod ug daghan sa mga tawo nga diin atong makita nga luoy kaayo. Nga gani siguro dunay mga gitawag og nag-ila nga sila daw Kristohanon, pero inigabot aning panahon mutuo pa sila ni Antichrist. Muna nga sa matag usa nato ka kinabuhi ingon nga mga Kristohanon sama sa mga gitudloan ni Apostol Paul dito sa taga Tesalonica nga diin himuon nato ang atong kaugalingon nga duna tay lig-on nga foundation nga pagtuo ngadto ni Ginoong Hesus, nga duna tay lig-on
nga relasyon ngadto kang Ginoong Hesus. Aron inigabot ni ining maong nga higayon, inigabot ni ining panahon nga diin si Antichrist maghimog mga milagro, maghimog katingalahang butang, kita nga mga tinuod nga Kristohanon dili na ni bag-o sa atoa. Like dili na ta mailad ni ini tungod kay ngano man kabalo na ta nga kini buhat ni Satanas. Muna kini usa ka pagdasig pod ni Apostol Paul ngadto sa mga taga Tesalonica nga mga Kristohanon nga diin ug moabot na ni nga maong panahon nga diin dapat dunay lig-on nga pagtuo ngadto kang Ginoong Hesus aron dili mailad, aron dili madala. Tungod kay sa giingon na nako kinsa goy dili mailad kung himuan og milagro, himuan og katingalahang mga butang. So like makaingon ta nga posible kayo og dili makatuo ang mga tao kung pakitaag mga milagro, labi na kung like bag-o lang nilang nakita nga mga milagro. Like ma-amaze ang mga tao pero dili buhat sa tinuod nga Ginoo kun dili sa nag-angkon-angkon lang nga daw siya maong Ginoo. And then sa bersikulo 11 ug 12 atong makita nga diin sa mao nga panghitabo nga diin moabot ang taong yawanon or kining Antichrist sa diha nga daghan na sa mga tawo nga motuo nini nga diin atong makita nga diin ang tawo nga ma-deceive which is ang mga tawo nga laglagonon nga din atong makita nga ang tanang paagi aron malimbungan ang mga laglagonon. So kining mga tawo nga laglagonon, so ang mga tawo ni nga wala nagtuo ni Ginoong Hesus. Ang mga tawo nga walay paglaom diha kang Ginoong Hesus. Nga diin inigabot niini nga mga panahon atong makita sa bersikulo 11 ug 12 nga tungod niini gipadad-an sila sa Dios og dakong kalibog aron motuo sila sa bakak. So tungod sa pagdili matinuohon sa mga tao, tungod sa ilahang pagka-rebellion ngadto sa Ginoo, ang Dios nagpadala og kining gitawag og delusion or kining dakong kalibog. Nga din ang mga tao niini nga maong higayon, maglibog sila pag-ayo. Nga diin tungod sa ilahang nga kalibog, sa dakong kalibog aron motuo sila sa bakak. So tungod sa pagka dili matinuohon sa mga tao, tungod sa ilang paggagahi sa ulo, ang ilahang matag sa kinabuhi gipalibog pag-ayo sa Ginoo. Sa unsa nga purpose ato makita sa bersikulo 11 nga diin aron sila motuo sa bakak. Ang mga tao nga wala mahimo nga matinuon sa tinuod nga Ginoo, hinuon mituo sila sa Antichrist, mituo sila sa nagangkon-angkon nga Ginoo, gipalibog pag-ayo sa Ginoo ang ilang mga nahuna aron motuo sila sa Antichrist. Ang ikaduha nga atong makita sa bersikulo 12 nga diin dili lang kay aron sila motuo sa maong bakak, nga diin aron sad silutan ang tanan nga wala motuo. Silutan ang mga wala mituo sa kamatuoran. Nga din atong makita sa bersikulo 11 ug 12. So, unsa may rason nga diin ang mga tao gitagaan sa Ginoo sa kalibog nga motuo sa bakak or sila pagasilutan, dunay duha ka butang nga hinungdan nga diin gipasinati sila sa Ginoo sa maong kalibog o inigabot sa panahon silutan sila. Nga rin atong makita sa bersikulo 10 mobalik ta sabi nga diin kung gibuhat pa nila kini maluwas unta sila. So atong makita nga sa atras nga diin ang mga tao wala nila dawata og higugmaa ang kamatuoran. So mao ni rason nga ang mga tao silutan, mao ni ang rason nga ang mga tao makasinati sa silot sa Ginoo tungod sa ilang wala pagtuo sa kamatuoran. Nga diin
bisan sa bersikulo 12 sa bersikulo 11 gihisgot pagbalik nga diin tungod kay wala sila mutuo sa kamatuoran. Ang kamatuoran nga diin dapat unta nga tuuhan sa mga tawo nga si Ginoong Hesus mianhi sa kalibutan gipadala samahan nga diin aron isakripisyo iyang kaugalingon aron pagluwas sa daghang mga tawo sa mga kasalanan nga nabuhat. Apan ang nahitabo wala mutuo kadaghanan sa mga tawo ug mahinungdan nga silutan sila sa Ginoo. Silutan sa Ginoo ang mga tawo nga wala mutuo sa tinuod nga Ginoo, hinuon mituo sila sa gitawag og Antichrist nga nag-angkon-angkon nga daw sila mao ang Ginoo. Ug mao ni ang padayon nga gitudlo ni Apostol Paul sa mga Kristohanon nga ay mo kabalaka, ayaw mo kataranta tungod kay ang inyong ginahuna nga nibalik na ang Ginoo wala pa nahitabo. Mahitabo una ning mga butanga. O sa dihang mahitabo ning unang mga butanga, padayon si Apostol Paul nag-aware kanila nga diin moabot gyud ni nga mga butanga, moabot gyud ni nga di naa ang taong yawanon. So ang buhaton sa mga tao nga diin mo'y gitudlo ni Apostol Paul sa mga Kristohanon sa taga Tesalonica nga diin motuo gyud ug higugmaon gyud ang kamatuoran diha mahitungod sa pulong sa Ginoo aron inigabot ani nga panahon dili mailad o dili mahimo nga instead nga sa tinuod nga Ginoo motuo madala hinuon sa gitawag og Antichrist. Muna nga instead nga motuo sa kamatuoran sa bersikulo 12 nagpatuyang hinuon sa pagpakasala. So ang mga tao inigabot nini nga panahon instead nga mutuo sila sa tinuod, mutuo sila sa kamatuoran, magpatuyang hinuon sila sa pagpakasala tungod kay nganuman nailad sila tungod kay nganuman wala sila nahimo nga matinuohon sa kamatuoran mahitungod sa tinuod nga Ginoo. Muna nga inigabot nining panahona daghan sa mga tawo ang mailad. Muna gi-aware ni Apostol Paul ang mga Kristohanon sa taga Tesalonica nga rin aron mahimo silang andam, mahimo silang preparado sa ilahang nga kinabuhi nga inigabot sa panahon dili na sila mailad. Ug bisan sa matag-usa nato ka kinabuhi ingon nga mga Kristohanon nga din ang pulong sa Ginoo i-apply sa matag-usa nato nga diin pag-aware usab ni sa matag-usa nato ka kinabuhi nga din inigabot sa taknang panahon nga din mahimo usab ta nga aware, mahimo usab ta nga diin preparado aron dili usab ta mailad. Hinuon do na tay lig-on nga pagtuo, hugot nga pagtuo ngadto sa tinuod nga Ginoo. Sa conclusion, in order for us to be not deceived by the power of Satan, we have to believe and love the truth nga gisulti sa bersikulo 10. Tuuhan na to ang kamatuoran, higugmaon na to ang kamatuoran nga diin sa kanunay kita nga magpaduol sa Ginoo, kanunay kita nga mudikit sa Ginoo, kanunay kita nga diin makigsulti sa Ginoo aron mahimo nga duna tay lig-on nga pagtuo nga din inigabot sa panahon dili na ta madala o dili na ta mailad. Hinuon mo barog ta sa kamatuoran. Dako na to tungulo magampo ta. Amahan na mga langit nun, dalaygong ka nining mga orasa. Salamat kay Ginoo sa kinabuhi ni Apostol Paul, nga din padayon Ginoo nga nagasulti, padayon nga nagatudlo, padayon Ginoo nga naghatag og awareness Ginoo sa mga Kristohanon ngadto sa taga Tesalonica o Dios, nga diin si Apostol Paul naghatag sa ilaha nga diin ang mao nga panghitabo nga diin gisulti ni si Apostol Paul mahitabo gayud ug ang importante mao nga diin mahimo nga mangandam, mahimo nga diin labaw sa tanan kanunay nga magpaduol sa imuha o Dios, nga din mahimo nga dunay lig-on nga pagtuo diha sa imuha ugad aron inigabot sa panahon nga maghari si Antichrist dili mailad ang mga tawo o Dios. Lord, dalaygong ka sa ulay katapusan bisan pa Ginoo sa matag-usan namo ka kinabuhi. Tabangi kami Ginoo
liguna ang matag usa namo Ginoo, giyahi ang matag usa kanamo Ginoo pinagi sa pagpamuhat sa imong balang Espiritu Santo sa matag usa namo ka kinabuhi Ginoo, nga diin inikabot sa mao nga panahon Ginoo nga imo ming tagaan og igong kalig-on nga mobarog sa kamatuoran. Lord, tabangi ang matag usa. Salamat kay Ginoo sa imong gahom nga din may magapamuhat sa matag usa namo ka kinabuhi Ginoo, nga din ang amo sa mga kinabuhi nga diin ikaw malipay ug mahimaya. Among ibalik kanimo ang tanang mga pagdaig ug mga pagpasalamat pinagi sa gamahan ng ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Kining kinabuhi imong gasa, busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. At ibuo kong kasing-kasing alang lamang kanimo, walay laing man